Murag ako man yung luya ay ni. Pandamay ka. Dili ba ka katang mga ginahatag niyo sa ako pampatig apa? Pandamay. Uy. Oy, Lolo, imbut mo siya ganun, Papa G. Siyempre, kung mag-bless, may pagtahod. Yan. That's right. Pero hambal ganit sang iban, Papa G. Nagsige kag bless. Pero wala kay pagtahod, useless. Ang lagi na mga sige kag bless. Wala lagi mo kay batasan. Sorry mga namati ha. Sige. Ipatago lang ang ako ang pangalan sa pinaka-idol na ko. Nga pangalan. Mingo Papa J. Boy Nonoy ang itawag niyo sa akin. 62. Uy, may edad na giday ni si tatay. 62. Pero retired. Ano brad, ano? Pero pero pagsik pa na kuno Papa J. 62 parisa ni mo nag-18 ako rin na lolo. Ay. Hambal gani ni tatay ginatukod ya pa kuno sa bintana, ginatukgang ya pa sa bintana. Bisan 62 anyos na siya. Amalang gambal nga maluya lang ang duha ka tuhod pero ang ikatulong tuhod. Perte ko no. Daw gusto daw niya mo kantag ang tigulang isag baon maning kamot mo barog mo tindog kay sigig pa tindog. Andamay ka. Mayong aga sa mga senior nga nanabati subong. Sa mga lolo, good morning sa inyo. Kabay pa nga nadawat nyo ng inyong pension. Oo, Papa J. Boy Nonoy. Retired ko nga kafgo. Uy, dati nga kuha ni Papa J. Oo. Ano ang rangko ni tatay sa kafgo na? Oo. Spiutin ko no. Oo, Papa J. Boy Nonoy. Di malikom nga sa akong pag-retire, damo ako mga benepisyo nga nakuha. Siyempre, kay biyudo na ako, nanginanglan po kog mulingaw sa akong adlaw-adlaw nga pagpangabuhi diri sa kalibutan. Biskin gamay na lang ang akong panahon. That's why, Papa J. Boy Nonoy, sang makilala ko ang babae nga itago na lang nato sa pangalan nga Layla. Uy, si Layla. Nakagawa na siya? Nagpa-hospital mo. Diri daw nagbalik. Junel. Nagbalik, Papa J. Boy Nonoy, ang akong batanon nga tagipusoon. Kagwala ko nagduha-duha, nagtulo-tulo. Kipakaslan din ako si Layla. Aba, perti ka paspas pa. Aron maangkon ko na gid Papa J. Boy Nonoy sa hingpit ang iyahang dako nga pagpalangga. Muning siguro ginabatyag subong ni Layla, Papa J. Daw kaangay nga si Tatay Mingo. Kaangay sa nadaog sa purdi. Oo. Si Layla murag na sunugan og pispan. That's why Papa J. Boy Nonoy, siya na ang akong gitawag og Knight and Shining Armor. Aba, miskin paghihamba nila Papa J. Boy Nonoy nga di ko na ko kasangkol, walay problema, Drive Max lang ang malakas. Nan. Bisan tagad mo sa kamaisan. Bisan ito ko mo og stance motor. Oo, Papa J. Boy Nonoy, nagpalanggaan na ming duha ni Layla. Pero may nadiskobrehan ako nga nagpalain sa akong buot. Kay abi ko man ang tanan okay na. Sang nadiskobrehan ko Papa J. Boy Nonoy daw na hugno ang akong kalibutan. Sabi ko na hugno ang banggirahan ni Layla. Para inyong maintindihan kung ano yung rason nga ako naglain kay Layla. Sugdin nyo na Papa J. Boy Nonoy aron malingaw sila. O gamo na yung mga panghitabo.
Mabuhay ang bagong kasal! Mabuhay! Mabuhay! Mabuhay ang bagong asal! Ay, mabuhay! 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 Sabi ko, dispatcher ba, mabuhay! Hoy, mabuhay, mabuhay! Ay, salamat yung kayo sa inyong tanan. Ang akong mga parinteng mga igsoon. Salamat man sa mga nagkariya. Salamat kayo, salamat kanin. Salamat man sa mga nagbalot. Balutin mo ako. Langga. Langga, salamat yung kayo. Nalipay gid ako langga kay siyempre nahimo na kita nga ligay. Salamat yung kayo. Sa Hindi- pila ka tuig nga ako, pertig yung kayo kauga. Karon, makatisten na yung kong pag-ulan. Hindi ka magkabalaka palangga. Lumsan ko ikaw sang pagpalangga. I love you langga. I love you very much, tudo-tudo. Sa 40 ka tuig yun. Subong makatilaw ni yung ko. Ako po langga. Sa isa ka oras makatilaw na good ko. Bitaw langga. Salamat kayo lang. Kano sa ama di ay ang adlaw nga makadawat kag pensyon. Di lang pensyon ang akong ihatag kanimo. Tanan ang ako ang mga benepisyo sa akong pagkakapgo sa una. Akong ihatag kanimo. Ay, syempre langga, kaya, syempre, asawa mo good ko. Tama, gina. Syempre, hindi man natin matago nga, lapit ka na lang diri sa kalibutan. Sa ko na. Di ba langga? Lapit-lapit. Ano di ay gihambal na ako, ay? Gabal mo nga lapit-lapit na lang ko sa kalibutan. Mali ang paghambal ko langga. But kasing ganyan, lapit-lapit na lang ang imong pagigugma para sa ako. Mayo. Dali na lang Sige, ka. ito na ligsugan. Excited ako nga mag-honeymoon kita. Excuse me, ladies and gentlemen. Dapat lang ga, makapito kita nga wala gabot-gabot. Anong gabot-gabot? Ipaklaro kayo na yung mga bata namin. Wala gabot-gabot baraha pa. Excuse me, ladies and gentlemen. Ang ato ang reception, sunod na lang kamo sa mua. Kay kami magdiretso lami sa among pulot gata. Mga... Unsay pulit gata lang ko, ha? Kanang puluto lang gata. Anak di ay, no? Sa Sa mga bisita niya mo, palihog dito na lang kamo sa reception. Wala naman ay matabong galagala. Kaya excited na kami mag-uyog-uyog sa akong langga. Dali na lang ga, sandi na lang sila. Sige na lang ka. Come on. Hoy, Mons! Ay, Mads. Salamat sa pag-invite diri sa restaurant. No problem, Mads. Uy, grabe din ka, Mads, Pasensya pa. ka na, Mads, kaya bago lang ako nakagawa kag isa pa. Gina-wheelchair pa ako, Mads. Uy, grabe din ka, Mads. Uy, Ay, kayo Mads. halata, Mads, grabe yung honeymoon. Dili, Mads, amo ganining ginahambal, Mads, nga tamaan ko ka kumpiyansa, Mads, pa. Ay, Mads. Ano ginabal mong tamang kumpiyansa? Basi na kaya kwantito ba? Na kay kailangan na itanom sa kasla og lampunaya. Uy, grabe. Gilagnat magkukumaid. Uy, grabe ka. Pila lang galing kadlaw ang inyong honeymoon. Mag 3 days na, Mads. Uy, grabe. Ikaw, Mads, nagkumpiyansa man ko, Mads, kay ambal ko nga medyo may edad na. Di Pero, nakasangkol, pero napaslawan ko, Mads, oy. Hoy, grabe gid si Tiyoy Minggo. Oo, Mads. Hala, oy. Ako na lang gani, Mads, nga kung siguro, Mads, kung wala ko kapanaog, Mads, siguro, Mads, naglapaw na gud ko, Mads. Ay lang, Mads, kaya nakapara ko, Mads.
May na lang, Mads, kay nakalumpat ka sa bintana. Ay, Kaya kung wala na ka nalumpat, Mads, sigurado na ubos yun na, Mads. lagi Mads, pero maulang na Mads nga. Wait, Mads. Gusto na gani Mads nga ako ay. Ano? Dugay magud siya Mads. Oy, Oy, Mads. gusto na ako nga. Kuha niya pa. Matudas na siya Mads. Uy, grabe ka. Kabalabaya ka Mads nga. Siyempre, kasado na kami. Siyempre, ang mga pension, insurance, ang mga ari-arian niya Mads sa akong ginamakad to Mads. Mauna nga. Kung ikaw lang bala Mads, ganahan baya ka nga. Kuhain, makipagrelasyon kasi ng idaran no. Uy, grabe ka, Mads. Ibig sabihin, gusto na nimong matsugi na dayon. Ay Mads, gusto na ako Mads nga karon dayon Mads. Dali naman na, Mads. Bitaw unsa man Mads kay hunit manggudog kuan Mads. Hunit manggudog ang ginawa. Dali naman na, Mads. Uy, kung gusto gini mamatsugi dahil ng imuhang kekeru. Dali naman na, uy. Nako'y hatag kanino. Unsa di ay na Mads? Okay ni, kuha ni siya, mupugong ni sa iyang ginawa. Mao ba? Kay gitry naman gud ako Mads katong kuan ba. Katong pampakuan sa daga gud Mads. Iloan gini mo, Mads. Grabe juga, Mads. Uy, Pero, ayaw Mads. po pahalata, Mads. Unsaon man Mads? Nakahurot ako ga 1 ka kilo Mads buhi gyapon. Lingo-lingo lang, Mads. Murag di Pasko pa Mads. Uy, grabe gid na mo na ginahamba siguro, Mads, ka masamang damo, mamatagal, mamatay. Ay siguro Mads. Hoy, basta, Mads, ha? Murag na stress makuani Mads oy. Maglisod pa ko ga lakaw Mads. Grabe na ito, tigo. Pero, Mads, ako na bahala ni mo, Mads. Basta, testing alam ni mo ni Mads. Ibutang ni mo sa kape, sa iyang tubig, sa juice. Ay, unsa ni Mads 3 times a day? Pwede gihapon. Basta kung pwede Mads, pwede na akong tilawan ni Mads. Ayaw, Mads. Hindi ka ganahan, anak. Sige, Mads. Maulang na kay mga oras, Mads. Uy, gutom na yung Mads. Lagi Mads. Mads. Oh. Unsang proseso ani Mads? Isagol sa upa? Ibutag na sa tubig, Mads. Pwede kaya juice. Pwede pa. Ay, mao ba? O sige Mads. Stingan ginako ni unya Mads. Sige na, Mads. Uy, mga oras, Mads. Uy, gutom Mads. na kay ko, Mads ba? Palihog Mads. Pakitulod sa akong wheelchair, Mads. Oh, dali na. Grabe, ginabaldag yung ka, Ay, Mads. balda lang ko Mads. Grabe ko din si Tiyoy Mingo pa. Mura magkong nagkuhain Mads. Oy, mura ko nga na internal hemorrhage. Mao na gini mga dako-dako pwede na akong makuha. Langga. Oy, langga na naman. Oy, Langga. anong mauman lang imong gisuot ka perting di Ay, pisa? syempre langga. Nakikita lang sa imo halangga. Nagdala ko kuan malangga ang paborito ni mong kape. Oy, salamat kayo. Ay, paborito ni mong kape. Paborito di ay ni mong juice. Huwag problema. Ako nang bahala. Hindi ka magkabala ka langga. Pampatig-an nga juice. Diyos. Tawag ka ng Diyos, man. Juice. Mama siguro niya akong paborito. Maudyo na langga. Inuman niya. Ay, sige, mo na ako. Langga, unsa man ang papel nga imong ginagunitan? Kede. Basi kang pwede nga masalot ni mo akong pangalan di ha? Naraing mong pangalan diri lang ga. Tanawa na god. Di ba? Matuod lang ka na adjud akong pangalan. Kung ako mamatay, simbako palayo. No? Langga, kung ikaw mamatay, kung papilion ako langga. Kung ikaw mamamatay bukas, bakit hindi na lang ngayon? Ay, bulilyaso, pandamay. Ay, laga. Are tanawa. Kini, mga dokumento ni. Kini nagpamatuod nga ang akong mga pundo sa bangko. Niabot na og 2 million. Langga. Basi wala pa ka nilakip diha nga wala akong pangalan. Amo ning atong iproseso. Mao Ato ba? ning iproseso aron maapil. Siyempre, Langga. legal naman ka.
Basi kung pwede ako nilang mag-process ina kay syempre nagakabalaka ako sa imo nga na anak kay edad. Halaga, wala Kapoy ba problema. ya magsige hulat-hulat mag-process sa anilang ga? Wala problema na kaya pa na ko. Kailangan man akong pirma. Mauna nga, kung bato tayo ito sa opisina, dapat duhag yun ta. Ano nga, ay, dili na lang ni mo permahan dyan ko. Dito na ko nun ni pirmahan sa opisina. Sige. Langga masi, napakay nalimtan diha nga, wala akong pangalan ha. Dapat pangalan ni mo diritanan. Ati Mayo. Pirma na lang na ko ning kulang. Ay, langga, inuman na ni ang imong nga juice. Ako sa makinig nga Diyos. Tama, dahil ka Oo. itong Diyos. Juice. Diyos. Inuman ko na niya. Dabo agit ha, Ay, para dabo. hindi ikaw ma-dehydrate langga. Inuman ko na ng Diyos siya. Prepara na tira kaya dugay-dugay maapas na ako. Maayo kaya. Tayo, sarap. Hindi ko lang pa siya. Langga, gusto mo pa? One more chance. Ari langga, isa kapitsil gid ini langga. Damo ay inom ha. Damo gid inom. Sige. Salamat kayo lang ganara. Kaligo na dito. Kaligo na. Dali lang. Kaya mo plaster na ta. Basta mga papel langga ha, taguan. Ako na balali. Dali lang. Naglain akong paminaw. Langga, ni talab na langga. Ako ni talab na. Ang juice. Ni talab na po. Maayo. Dali lang. Gusto mo pa? Yes, of course. Maayo para dasin. Dali lang. Huwag naglingin akong ulo. Langga. Nagtulab akong panlantaw. Normal lang inalangga kay syempre na magkuhan ikaw kag first time ni mo nga nakainom ka. Ba. Sige pa, inom pa. Sige. Dabo agit ha. Onya, Mads. Okay ba? Epektibo ba? Ay, ambot Mads ka. Ay, nagkakatingala gani ako Mads nga every time nga planuhan ako nga sa hindi maayo si Kuhay. Si Minggo. Pero saan man na Mads nga. Kahit yun. Murag nagkakapagsik man siya Mads. Kung wala sa nakainom og vitamins Mads. Maka around 15 siya. Pero kung Atong gihatag na ko sa imuha. ay Mads. Naluyas siya. Ay Mads, so yun saan man na Mads kaya ako mang naluya. Sa ako, no? Oo Mads. Abi na ako Mads nga epektibo to Mads. Ako magod ng luya Mads kaya syempre na-curious man ako Mads kaya syempre nakalimot man ko Mads. So gitimpla na ako Mads. Pag timpla na ako, gitanawan na ako kung tabang ba o tamis. So mao to Mads, nakawalit yung kong isa ka baso Mads. Ay, buta ni. Ako mga ng luya Mads. Ang ako nga ba sa imuha, 3 times a day ni mo painom sa yaron, dali lang siya maluya. Ay Mads, ay. Unsa man ni Mads kaya ako mga naluya. Ano na lang, Mads, Mads, basi napakay lampunayat ito, Mads. Mau na lagi na kang magidal. Anta jog ka, Mads. Ari, Ay, ambot, Mads, Isa ka bagyo ni Mads para ni mo. Mads, marang gusto ni Diron ako kung ni Minggoy, Mads. Di na makaya. Hoy, pero Mads, napa ko isa ka sekreto, Mads. Kani epektibo yun ni Mads. Mads, i-text lang unya, Mads, kay basi mabisi ko ba, makalimot yun ko. Pero Mads, sinuod lagi ni Mads. Sure na na, Mads. Sure na ni Mads. Ipainom ni mo ni sa iya, Mads. Actually, unsa di ay na, Mads. pangkuan ni, pangpabarog. Mut pa sing ganun, Mads. Painom mo na ito ng manunggal. Pwede ka ayo. Kaya kung daghan lang yung mainom ni Mads, heart attack man na, Mads. Tuwad ka, machugi Mads. tayon. So, kung ma-heart attack siya, Mads, Chugi na! pag matsugi sa Mads, dili kaya ko mahalataan na, Uy, dili Mads. ka na malata kaya. Muhambal mo na nga, ay, namatay kay Kuan man ni. Heart attack man Basta ni. Mads, ha?
Basta sure na walang sabit na Mads Wala ha. sabit ni Mads. O, di sige ha. Oh, Pila man na. syempre, dihatag lang na si barato lang. 3,000 lang ni Mads, Oh, oy. mahala na Mads, oy. Uy, grabe ka. Pero Mads, bisang 3,000 na Mads. Kaya na akong bayaran na Mads, pero epektibo ba na Mads? Epektibo kayo ni Mads. Kanawa pa kauma dahil Mads, mawala dahil na sa passing Mads. Ay, sigurado ka Mads ha? Ito lagi na. Oo, ate, sige Mads. Kuha na ni, uy. Tingan ako na Mads ha? Testingi, aron O, mapamatudan. sige. Round 5! Uy, Dag, Langga. round 5 na eh. Pahulay na to pa. Langga ba? Oy. Pahulay ta ba? Di ba kambal mo? Sige Gaya na. ko ga, langga. Sige ko pulay-pulaw ba? Kwan ba ya akong kilo langga katong bago tagi kasal? 60 kilos ako langga. So, kung pila lang kilo di ba? 30 kilos na lang langga. Tunga, gyud ka tunga. Langga ba? Aluhay ka, oy. Pahulay sa ba? Bulilyaso na. Ang kambal mo gana, round 10 takotom. Round 5 pa lang gana eh. Epektibo gyud ito gantong imong ipainom sa Epektibo ko. di ay. Epektibo kayo. Langga ba? Unsa man tong gihatag sa tong bayo to sa ako. Epektibo gyud kayo to. Murag ako man ang luya ay ni. Pandamay ka. Dili ba ka katang mga ginahatag niyo sa ako pampatig apa? Pandamay. Ano sa sama-sama? Padayon ta o padayon ta? Maluoy ka langga. Matiwas na ka, Bill. Uy, nabilin man ng cellphone sa akong asawa. At di ba ka ito ni Anton to? Pandamay ka. Oh, may mensahe. Ano ang nasa mensahe, Jackie? Linglingon ko rin. Basigo ka. Linglingon ko rin ang iyang cellphone ba? Wala ba nagkabutang ni password? Uy, na nag-text. Boy Abunda. Unsa ko no? Kanus apa mapatay ng imo ang bana nga si Mingo. Uy, sino ni? Aga kong gihatag sa imuha nga ipainom sa iya, amo na tong ipainom adlaw-adlaw aron mamatay na na. Unsa ko no? Maayo na nga dapat mamatay, ipainom na to sa iya. Kaya ron, kita nang mag-updan na iduha. Unsa ko no? Pandamay. Unsa ka to gipainom niya? Pandamay ka. Aripa-ripa. Kung mamatay na ng imong bana si Mingo, kita nang mag-enjoy sa iyang pensyon. Unsa ko no? Pandamay ning akong asawa. Gusto na gyud ko mamatay. Pandamay ka man. Kulinas. Pantay ka lang maguli. Please tell me that I can't. Won't go that I'll never make it out, yeah. Please tell me all the bad, not the good. Fill my head full of every single doubt, yeah. Please say any negative thoughts. I pump off when I hear people say I cannot. I get off to the thought of proving everyone wrong. I won't stop to the top, so you better back off and get lost. I'ma stay loud, stay proud, never running out, never heading south. I'll be spreading out, call it word of mouth. Can't put me down, I'll be getting loud. You can have it douse, not what I'm about. Have your fucking cloud, it be raining now. I keep making sound, go another round. Bitch, I'm legend bound, can't stop me now. You don't wanna fuck with me. A slow burn like a disease. Just tell me that I can and I'll show you things that you couldn't believe. Just tell me that I can.
mayong gabi yan. Langga. Pasensya na langga kaya nalit ko puli, ha? Sige, Kumusta? Nikaon ako, ha? maayo kay niabot ka. Pakis ko ba, ha? Ayaw pagkisa ko Langga ba? Kiss lala. Ayaw, mga ipagdool sa ko Ikaw ba? Hindi ka magambal nga, i-prank mo naman ako. Linggo, namista ka ga pa. Pasensya ka na ga, kaya nalita ko puli, kaya nag-extend abis ang birthday party dito. Mayo. Gusto ta katani daluin, pero hindi ka manabi kay busy ka. Sige, explain pa tanan, explain. Nagkaon ako, ha? Wala ko nagkaon, pero Ako siguro ginahulat mo lang ka mo. Ako ginahulat mo niya. ikaw ginang ako ginahulat. Unsa pa ginahulat ni mo? Sige. Unsa gusto ni mo lang ga? Salad? Fruit salad? Ang akong gusto, ka mag-istorya tawan nun. Abi ko gani, gusto ni mo ko, ha? Gusto ko nga mag-istorya tawan nun. Seryoso laging nawang ni mo ka. Seryoso ko. Seryoso kayo. Unsay problema? Ay ga, nabilin di akong phone. Nakita ni mo akong phone? Oh, nakita na ko. Actually, nabasa na ko tanan. Ba't masing kayo niyon? Ba't kasing ganon? Kabali di ka magbasa ga? Ikaw lang ga mag-joke ka ba? Kabali di ka magbasa? Kabaloy. Ingoni, May translator. ikaw ba? Ingoni mo di kabali magbasa. Dali na. Palihog ko sabta ko. Kanang tinuhulog straight to the point. Straight to the point. Dili pwede liko-liko ga? Dapat diretso. Mas maayos managa nga diretso pa. Unang pamangkot. Ano kining nabasa ko sa cellphone mo? Palihog basa. Kana. Ano di ay ni ka? Kana isa ka mensahe. Be? Kana. Ay, narong sent lang ni ga. Narong send. Tama, narong send. Narong send. Narong send. Tama. I-delete ko na lang ni ga. Ayaw i-delete. Narong send. Kaupat yun, narong send. Ga? Ihambal ka na ako. Kinsa ba di ay na? Ang bod, di ba? Kay mo man ang cellphone, di ba? Sino ka na? Ibig sabihin, Ga? na kaiba. Wala ko ilain, ga. Yan basa ko tinuan. Ga? Ang sadi na basahan ni mo dito, Nabasahan ako dito nga ginapainom ko ng mga bulong nga dali na kumamatay. Ga, nagkamali ka, ga. Katong mga ginapainom na ko sa imo, ga. Vitamins mo to. Vitamins. Oo, vitamins ni mo. Vitamins bago ng tayudan. Ga. Istorya akong tarong. Ga. Ang pinso na rin ako ang imong ginapamot, ha? Ang inuyatan niya ang mga kamot ko nga may pwersa. Ga, nasasaktan ako, ga. Para mo ng awa. Bakit po agad? Kuya, wag po. Wag po. Wag mo akong saktan. Yung palang ganda ka. Ipagkaslan ta kagyatag ko sa ibang tanan. Karon, ulay ko na mabalan nga gusto na ko nimong mamatay. Kung gusto na nimo nga akong kwarta tani naghambal ka. Itagaan ta kang kwarta. Maluhay ko. Gusto ko pang mabuhay. Maluhay ka. Nagapangayo ako sa pasaylo sa imo. Nadala lang ako sa ngakon nga mga
emosyon. Nadala lang ako sang sol-sol sa akon nga nobyo nga. Pakaslan ta ka kay tungod may kwarta ko. Tagay mo sa kuwan. Pero ang Tagay mo. pero ang matuod sina. Wala ako sang luyag sa imo. Nagyambal mo na lang dati pa para maintindihan ko. Nahadlok ako kung kaya ba si balikan ako sang nobyo ko. Pasabay ka. Nahimo ko lang ato tanan kay tungod gusto ko maangkon ang mga butang nga wala pa na ako angkon. Gusto na kang karatihon. Gusto na kang tampaon. Wag, kuya, wag po. Kaso din ako kakaya kay tiguang na to. Base kung pwede. Katong isa nila nga karate. Ano nga karate? Katong karate. Judo karate. Sugod ka ron. Pwede ka nang makahawa na rin sa ko ang balay. Pwede ka nang makalayas. Layas! Langga! Langga! Layas siya. Langga! Wala ko'y plete. Magbaktas! Layas! Layas, Jackie! Jackie! Nasaan siguro? May kabuliliaso bata. Mo nang ginahambal lagi nato nga kanabang masubraan ka ba nga sa imong mga gustong makabot sa imong kabuhi? Buhat ka nag mga butang. Nga hindi maayo. Tama. Isama nga gamit ka ng sang mga tao para makabot mo ng imong mga gusto makabot nga mga butang. Grabe po si Layla. Hindi maayo. Layla. Pwede naman gapon to siya magprangka nga. Pwede tagaan ko ni mo kwarta. Ambal. Nangangyo yung taon si Mingo nga. Gusto ko pang mabuhay. Kaya bisan ano nila Babaji kay hindi gid magkuan si Mingo. Hindi maano? Hindi gid masurrender, hindi makaya. Paimnunog ka ng pang ano? Ang paimnon sang pampatulog pero lain ang nagdala pampakuan. Iba ang epekto. Nasulayan siya. Nasulayan. Siya hinoon. Amo lagi na Babaji ang ginahambal nga ang karma subong digital na. Lagi. Kung magbuhat ka sang di maayo, sigurado digid maayo ang magbalik para correct. sa imo. Sige. Anyway, ang inyong opinion, mensahe, kabriganda, among malaton, itawag, i-text sa 0955-356-8583. Para kung ano ang inyong opinion, mga kabrigada. Kay hambal ni Mingo, hambal niya, Papa J. Boy Nunoy, naluoy gid ako. Kay Layla. Kay palangga ko gid siya. Kay tuod gid ang pagpalangga ko sa iya. Pero ang problema siya to kay si Layla, hapaw ang pagpalangga ni Layla. Kag ang ginapalangga ni Layla, hindi si Mingo kundi ang mga pagkabutang ni Mingo. Budlay ka lebran, no? Kung damo ka wawars, tapos magsulod ka sa ingani nga klaseng relasyon. Hiluan na ka hinay-hinay niya. Wala, wala, bantay ka mo ta, ha? Sasalay sa mga, ano, away man tagambal nga magduda, pero magduda. Magduda lang. Wala, Mike. Kasi kung batya ko itong luya, mamatya ko, ha? Joke lang. Sige. Padalangan yung mensahe. Pero, mga friends, bago na mo malipatan, September.